Hello! Ang akong himuon na video karon kay tutorial siya sa conversion and ibisaya lang jud siya nga tutorial kay para mas masabdan siya sa kanang mulantaw no. Para lang jud sa mabisaya jud. So gamay lang ni siya and I hope na ma-enjoy ninyo and makatabang siya. So bago ta solve, kailangan ato sang hibalon ang conversion table. So, mao na diri na siya. Na diri sa screen ang conversion table. Na diri ang length. Na diri ang length, units, ang area, ang volume, ang mass, density, o kaning volumetric liquid flow units. Pero kaning video ako himuon is diri lang sa length, sa volume and sa time. Walay time diri no pero nakagihimo nga conversion sa time. So naa diri nakabutang kaning 1 kilometer. 1 kilometer is 1,000 meters. So importante jud nga naamoy ingani, naamoy conversion table or much better kung ma-memorize ba nimo siya. Kato lang yung mga gamitunon po jud kaayo ang imuhang ma-memorize. So, maproceed na ta karon sa pag-solve. So, convert 28 meters to kilometers. 28. I-read na ko ang M kay para mabalaan na tuon niya kung unsa ang atong i-cash out. So, diri sa kilid, nalang ko gibutang na table sa length, conversion table sa length. Na diri 1 kilometer is equal to 1,000 meters, 1 meter is equal to 100 cm and so on. So sa conversion dili ka pwede mag-rush out nga naadri sa babaw ug naadri sa ibabaw, naadri sa ubos ug naa sa ubos. Dili na siya pwede. Kailangan nga kung naa sa ibabaw, diri nimo siya ibutang sa ubos kay para ma-crush out nimo siya. So kaning meter diri na to siya ibutang sa ubos. Meter. Then, ang kilometer diri sa ibabaw. So, diri sa kilid, makita na to nga, ang 1 kilometer daw na ay 1,000 meters. So, mag-start na ta ang crush out. Diba, ang M ug M, pareha sila red, kay sila dapat ang i-crush out nimo kay naadri sa ibabaw nga M ug naadri sa ubos nga M. So, ang nabilin kay kilometer. So, ang answer mo, na siya, kilometer dapat ang answer na to. So, 28 times 1 is 28. I-divide mo siya sa 1,000, kay mo man siya diri sa ubos. Ang answer is 0.28 kilometer. Kay mo naman ang atong nahibili nga unit. Kilometer. Another example, convert 15 yards to feet. 15 yards. So, diri sa kilid, makita na to nga, ang 1 yard daw is 3 feet. Diri no, dara. 3 feet. So, ang atong ibutang diri, since ang i-crush out na to is yard man, so kailangan ang yard naa siya diri sa ubos. Yard. Kaya para ma-crush out na to siya. Diri sa ibabaw is feet. So, sa 1 yard daw, sa 1 yard, pila daw ka feet ang naa. So, naay 3 feet sa 1 yard. 3 dira. And then, i-crush out na to ang pariha nga unit. Kaning yard diri sa babaw o yard diri sa ubos, i-crush out na to na siya. Then, equals to 15 times 3 is 45. I-divide nimo siya sa 1, 45 lang gihapon siya. So, 45 feet ang answer na to. See, mo ni siya ang nahibilin. So, mo ni siya diri ang nakasulat po. Convert 3 meters to inches. So, isulat na to. Para di ay mas maklaro nimo kung unsa imong ibutang, kailangan ipangitaon
ikuan sa day nato ang given, no? Isulat nato ang given. Unsay given. So ang given dira sa question is 3 meters. Ang question niya is unsa daw na siya in terms of inches. Inches, unsa daw na siya? Question mark. So isulat nato para makabalota nga basta nato 3 meters. Sa kani di ay siya na problem is kailangan ni siya nga duha ang ato ang pangitaunon nga times ani niya. Kay nganuman walay direct nga meter to inches. Nga makita nato diri sa kaning table diri sa kilid nga walay direct nga meter to inches. So mangita tag meter nga kana ganing maka-connect sa ato padulong sa inches. So kani diri 1 meter is 3.28 feet. Nya mangita ta naabay feet to inches. So naa diri 1 feet to inches mo ni. So mao pud ni ang atong gamiton. So kaning duha balik kaning duha ang ato ang gamiton, no? So pag-convert nato kani. Unsa ani mo pagkabalo nga kani siya mo ni kani siya mo dapat ibutang dinhi. So diri sa given makita nato nga 3 meters ang given. So mo na imong unang isulat diri. Mo na imong isulat diri 3 meters. Para pag abot mo diri sa second, makabalo ka kung unsay sundan nimo. Unsay kanang murag basta sundanan nimo siya. So meters man ang naa diri, di ba? Meters man ni. So dapat meters pud ang naa diri. So diri sa kilid sa table naa diri ang meters. 1 meter and padulong pa equivalent niya sa feet. So ibutan nato diri. Ibutangan nato diri og meter. Kay mo man sila pareha man sila meter. Silang duha kani og kaning meter. Unya mangita ka sa table nga feet. So kani diri 1 meter na ani siya feet. Kay ang feet manggod na siya padulong sa inches. So ang feet ang atong gamiton pod. Feet. So kay feet man na diri sa ibabaw, feet na lang pod atong ibutang diri. Feet. Pagkahuman ang inches kay di ba naa gani diri di ba 1 feet to 12 inches man na siya. So ibutan nato diri ang inches. Then ang 1 meter daw diri 1 meter daw kay naay 3.28 feet. Nya diri pud ang 1 feet daw naay 12 inches. So mag-cash out na ta. Ang i-cash out nato ibabaw ubos. So kani meter diri sa babaw, cash out. Meter diri sa ubos, cash out. Kay pareha man sila unit, di ba? Meter og meter. So kanina pong unsa na po naa diri nga pareha og unit is ang feet. Pareha sila. Feet diri sa ibabaw, feet po diri sa ubos. So ang nahibilin kay ang inches nga moy atong gipangita. So 3 times 3.28 times 12 is pila ganito. So 3 times 3.28 times 12 is 118.08. I-divide na to siya sa 1 since kaning 1 times 1 times 1 is 1. So i-divide na to ang 118.08. I-divide na to 1 is 118.08 inches. Kaya mo man ang nabilin nga unit, di ba? Dara mo yung nabilin. Kung mo po itong ipangita. So mo ni siya ang answer. How many minutes in a day? Pila daw ka minuto ang naa sa isa ka adlaw? So, one day pareha ni siya ganina, no? Duha akong gibutang dira nga i-times niya kay tungod dili na to siya ma-direct jud. Kailangan mo agi ta sa
isa ka adlaw, pila ka oras o pila ka minuto. So diri sa kilid makita nato nga in 1 day na ay 24 hours. In 1 hour na ay 60 minutes. So kana lang ang atong gamiton. Dapat din no kay gired ako nino day. So diri po day pod ni siya diri kay para ma-crash out nato. Nya diri sa day, sa ibabaw sa day is ang hour. Hours. Diri pod ang hours. So diri na to ibutang sa ibabaw ang minutes. So 1 day na ay 24 hours. Yan na ang ato ang ibutang dira. Then so 1 hour daw na ay 60 minutes. So mag-crash out na ta. Kaning day diri, day sa ibabaw, i-crash out na po nato pod ning day diri sa ubos. Kaning hour po diri sa ibabaw, i-crash out nato kay para ang hour sa ubos ma-crash out pod nato. So ang nahibilin is kanina lang minutes. So pila man na? 1 times 24 times 60 is equal to 1,440. I-divide na to siya sa 1 kay kaning 1 times 1 times 1 is 1 lang gihapon. So i-divide na to siya, ang answer is 1,440 minutes. Tara, muna siya. Convert 2 liters to inches cube. So sa volume na punta and diri sa kilid provided ang table. Well actually daghan pa gyud na siya pero kana lang ang akong gilis down. Dara volume. So 2 liters daw 2 inches cube. So ang given is 2 liters. Ug mo nay ato ang pangitaon nga kanang ma-convert siya into inches cube. Mali. I-read na ko ni siya para makabalog yapon ta kung unsa atong i-crash out. So diri makita na to sa kilid. Diri sa kilid nga na ay 1 liter 2 inches cube. Kani. So kay ang naa sa ibabaw liters man, naa diri sa ubos liters pud ang atong ibutang kay para ma-crash out nato siya. Then ang inches cube ang atong isulat. Inches cube. Sa isa daw ka litro, sa isa ka liter na ay 61 inches cube. Dara. Inches cube. So mag-crash out ta kaning liters sa ibabaw, i-crash out nato og kaning liters sa ubos. So ang mahibilin kanina lang inches cube diri. 2 times 61 is 122. I-divide na to siya aning 1 diri sa ubos. Kay 1 times 1 is 1. So 122 i-divide na to siya sa 1 is 122 inches cube. So mo ni siya. So, since kabalo naman ta mo convert, proceed ta sa word problem. Kana siyang word problem, ikuha na ko siya sa mo ang P6 na klase sa last year. And this is the question. If the barrel contains 150 liters of water, what is the volume of water in terms of cubic meter? So, ang given niya is 150 liters. Ang bita na ito di. Given is 150 liters. Nya ang iyang pangutana is unsa daw na siya in terms of cubic meter. So mo ni pangitaon na to. Diri sa kilid makita nato nga naa siya 1 liter is equal to 0.001 cubic meter or m cube. So mo ni ang atong gamiton. So pag-convert kani mo ni atong gamiton. Di na ta magasula-sula kana atong gamiton.
ang given is 150 liters. So, dili nato ibutang ang liters, no? Dili nato ibutang liters. Unya, m cube diri. M cube. So, sa 1 liter daw, na ay 0.001 nga m cube. So, i-crush out nato ning liters diri sa ibabaw ug liters diri sa ubos. Ang mahibilin kaning m cube na lang. Muna na siya mabilin. So, 150 times 0.001 is equal to 0.115. I-divide nimo siya sa 1. Kaning 1 diri sa ubos. 1 times 1 is 1. So, i-divide nimo ang answer ani. 0.15 i-divide sa 1 is 0.15 m cube. So, muna siya ang answer. So, maalang sa to ang video. And, sa sunod, isa lang ka word problem lang sa akong gibutang. Kay, sa sunod, ato nang butangan na ng maog ka ng katong word problem. Especially ka ng katong sa chemistry o sa physics na problem. So, lantawa lang ninyo ko sunod na video about atong sa mga word problem na conversion lang gihapon. Unta lang, enjoy mo and nakatabang siya. And subscribe. Thank you!